Kata Allah, ya Rasulullah, lau kunta fadlan, upama kaskana masingit ka. Kata ni masingit to, masingit. Di gerirongan, di ke, tuan ini ba? Oh, emang di mapi parangai, masingit. Mari, dah kapedian. Walau kunta fadlan ghalidhal qalb, amat tegas kai puso, ada ranunian lam faddu min haulik, na pelagu yang ka umlili putarka. Wah, pagawa angka umlili putarka. Gitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay nur tano minisan paiso agama ino tano niya muslimi man to makagukumong tano makatututub tano kita di makapamosa kagiya so kapia parangay o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kau pamakamara ta iparangay ada ang mga sahaba ada perat yayon pagawaniran kamasingit pagawaniran nada mga sahaba ang kisampairan suatu ni bana agama sagiang kaya dunia nasabab ko kapia bibir o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nama suka kadenden upag tao na piratiran sumiulod siran si ko agama tama samya kate amiyak ko markano sa Pilipinas amya beluitan anton iba na mga muslim misabab saging kuta kapara kapia aparangay o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dinan subhanallah niya kapipi aging tawad so Allah innallaha rafiq. So Allah na mala igagaw, mala ikapedi, mala iranon, mauno. So Allah, yuhibbur rifq, na pagkababayan niya so Anton iba nakapangapedi. Al-Muslimu rahimun, so Muslim na, Anton iba na mala ilimu. Basta Muslim, mala ilimu. Isa akile sa giya kutato ni benakapi para na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa katawa mama abadu at aga bukid di niya katawa ni maulaula anto ni madrasa ini mga de anto ni masjid anto ni walayaya atawa ni lawigaya anto ni tenda ini di niya mapakapsingaya so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agusto mga sahaba niyan titimo-timo sirang kumas di diyan miya ka magi nga abedu at aga bukid. Miya ka gede miya na makapsiar na sumyo kurugo masigito Rasulullah miya siaron. Dala lagi. Ay dini ka taon masigita mga ade. Ya Rab, sekitan miya kalide tanu daki akide wow manusia siku Allah ko antay ba nakapakatalinguman yan. Ya Allah na dari sa masiba dia ko masusurot sama sigita. Oy. Ya Allah nada kumakasimbay yang agiro mana ya anto na indo tahu dah pernah kidawannya ya Allah nada dia kumakapurusan ya kadang dagla awal termilo nam ya kadang dagla anto ni bana beri nam ya kadang dagla sedaya timber ang anto na penindawa apa itu guna makapurusa kadi nang susabagi na malay panton ay bu kuanya nakarang yudina manok lagi du mga bata ay bu sediran manok anto na isiwa o mga sahaba dia mutakilera sagi mutama miag siara ada pilpakan era na pema data mundua mama ini ini titia gina masjid kau tela mano to Antone Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tinabaga kaniud diniu pementola oi diniu penuntoka diniu pranega ay lamano kapiawai adat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Antone Peter Rasul na itiginakuha kano sa isa ka balyaig na ududaniyoron ay mataas kanya na dinian katawan auto na ay mana niya na gitu so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biligan niya sa ta'lim aging kutama mama gitu kailan sa kapia ato ni ba na parangay o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gina. So ayamana diyan kaya ulan-ulan na Ramadan napipikiran tanwa so kaya pakataling manian na la litta'di walakin litta'di klaba kasiksaan klaba punishment klaba karumasayang klaba kamargenan angga kargeni Antoni ben namatay di litta'di angka makam bilang ataw mga babayami tiga sang na bilang ataw ako nabago bilang ataw
Oy, mapi ako iparangay. Agi umani sarap tiro niyan. Sang na mapi ako mani parangay, makapi ako ikambi sa wata. Oy, mapi aso katiro akan ginano, abang aptiro asang na niya kanatarta ko ya deta. Bang aptiro isang na talan tiya, talan kaliba, masingita ko. Saka na mapasangoy ka pa magenta. Saka na makasiga ko. Saka na makatipu ako. Ang lang taman. Bang aptiro sa ginawa nga di. Oy, na ko nang bentog nutawa ginawa niya. Saka na niya kapipi ako man niya det. Agyut editan ni matero. So sabi na di pasimbayang. Api ako ay di pasimbayang. Niya kapipi ako iparangay. Uy, niya kapipi parangay ko lagi diyan. Ugay na niya karatarata iparangay ko kipapantag niyan. Sigo Antoni Bana, niya dinon. Kau to. Mapi parangay. Layo kang bubawata. Antoni kang bubawata. So mga watatano. Niya kapiay parangay ko Antoni Bana layo kiyan. Sa pang niya na ipungulanan niya. Ugay na miyak karatarata iparangay si ko Antoni Bana loksiyan. Na mga tami ha. Miyak kapipiya kaya dat ko layo ka, pipipian ka. Ugay na si ko mother ka, your mother, your father. Si ko ina ka, na ginga pirateyaan. Oy. Gibo kapakapang na banyar kasapingin na di nga pungulanan. Kabayakan na sa kasilpon. Di so mga tataniman to. Kasilpon. Ito na mga di kaswatano. So mga parents. Kisir katanuanan. Oy. Iman to na miyak kadagdagal. Ang mga wata di pumuasa. Nao. Miyak kadagdag labi kasi mataon. Miyak isa sumwa ko sa mas kita jemaat na siya ganda ng sotinda na miya masaw sa magi. Ati Antoni Manaw to. Pagod to. Kamuda. Ati ere may pakatigragi mo tabrato iranawata. Oh. May ito awata. Na ito pakatigragi niya miya kabugbagri lawas. Miya kalalawas. O pakatigragi mo ta miya lukalukos. Naskapan nato iba na kamudin na doon niya sa mga watatano. Sa mga watami na ikapeditano sa mga inatano. Basiran mas sumarya sa alungan na mauri. Maikapeditano sa mga inatano, mga amatano, basirang mo din makasulad ko narakadyahanam sa misabay praketano. Laidagyan mo tadi tero, naging isa ko mga limtano, kaya muntayan tano. So ina, o di na so ama na po niya so watayan na sarbo. Watakan, pagnaw ka, simbayang ka. Ako to, kaya pa nagito na mamimna. Na nadia kung kami dawa sa alungan na maure. Gina. Masarap ka kringa. Masarap yan tiro kan iti na dia kung niya midawa sa alungan na maure. Dang kaon mi pranag. O di sembayang dang kaon mi pranag. Agi ti pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inenag kuwata. So sambayang amay kadip sembayang. Pero to sige din. 10 ragon, rabulan. Ni sampay suwata sa 10 ragon na udipsimayang na indinagun. Isugun susamayang okay sampay o hindi din sa 7 ragon o 10 ragon dipsimayang ipliliton. Ang mga din, sa mga pila nagiluto. O gito ba ito ay orak pa, pagnaw ka. Orak po sa tano. Ada. Naman yan na, atay di po sana. Sekali mataw sa Ginoo. Biniti na aming kapagiskwila na di pagiskwila bukaw niya na bisyon ko niya. Na di ka susay skwilaan, buday niya wata. Di ka kasukayan. Di ka makapasan na kaya sukayan sa miya kalala. Gauto ipuninigun. O ipsipaon. Gyanan. So, kati aging magan oras tano, di ugawangan mo. Di ugawan ako mamu. Agito, riubas na lang naman riubas. So, bumalbudi. 20 agupito gawi iman to. Aduh, kimatan kaya pasangan tanong. 20 agupito. Na ben ba sa ida penaturo. Kita na pakaturo ginao naman na kabala sa miya kalala kekuan niyo. Bala bu miya apritan so Lailatul Qadar na basaitan. Oy, sabi sa miya ka sabi siya okay na lawan tanuro na kikuan. Tuni ba insyaallah na sabu sa makatuturo din. Ipun ko kaya pakatengah siya na miya katurog hindi pun makasimit sa isa. Yuti Antoni ba na may takagagawa niya na bala. So,
amay mga mituday ka, apya da katuday, na miya kabatya ka sa Quran, na Anthony ba, na miya kapiya-piya to. So, ano yung tanong? Ang tanong mga ginawa tanong. Di ba yung mati yun? Di bumati. Neno ka di tanong pakaw dun na, di tanong ng pakaw dun. Katay laman, di ba duwa kami, katay mga guru ay pero na, di namin yung bisa ay gina. Sekarang mamudayis na kami minipagis na yun, na yun ka, tim-tim ng tanong may kapsakuhan. Miraw tanong ko itatangas. Ara'us salaf fi bayani husnil khuluq. So mga pamikiran, ni alo yung mga salaf, o mga una, agyan ko tarinayagan o kapya aparangay. Ketika siya, ito na pada umapi parangay. Oh, kataya, kinigtanwaya, na niya tikidiga sa ginawa nga, padiga ko mapiyay parangay. Atau kamaratay parangay. Wait na, kepedo na ginawa nga, nadiga pasin ko lagu. Kedua, agak gitu na ano to. Ay mana nadiga kebuwe do. Oh, ay. Wa qalu fi alamati dhil khuluqil hasan. Ay katiroiran, saging mga tos, kataya, mga tos, saging kutakapya aparangay. Na paganayron na ayakuna kathirul haya mabelika madakal imamala madakli mamala to na mamala kaya anak kaya aka puso data tao na da kaya yan na isaw to sa di mabiya ay parangay anak ka mamalangaw apya so lagi di ka na ipka mamalanga auto. So kamamala na ato na ikamamala tanong. Ato na ikaya tanong. Ikaya tanong so Allah. Haya'uhu minallah. So kaya si ko Allah ikaya kapan so Allah. Wa ikaya ka so Allah. Baka di makapamosa. Haya'uhu minan nafs. Masuk mamala niyan sa antay ba na ginawa niyan. Apya ginawa nga na ikay mamalangaw, ikay aka. Kau to. Ato napan, nahayauhu minan nas, so mamala niyan si mga manusia. Ikay mamala niyan pan, so lagi diyan manusia. Agiti telo kaklasya mamala, kaya. Alam niya paano tulog yung kalibat na sa Hudayfa? Miya kaysa na sumiyong sa masjid Jumat, simbayan sa Jumat. Nakaya ko pakama sa masjid. Miya belak yan sa mga tao, di sila ni mabaling. Kato. Di sila ni mabaling, miya li. Kaya ipkarang yan ito amikap simbayan, di pamamakinig sa wasiyata. So sabi ko, lagi dito. Miya ka sa masjid na, di sila ni mili. Ato ni siwa yan, ini kamamalan yan pa sa mga manusia na salakaw, inukita niyan alalang. Kau to. Anong pinakamamala ko mga manusia? Na lagi din, madakla sa gini Ramadan, live din. Live na live. At kapganian ko sirong sarungan ng mga tao. Dan niya kayaan so Anthony ba na lagi din na manusia. Ay man, ikaya ka penso, lagi di ka. Kau to. Giyong ta sa katamialoy. Dito, amiyali sa giyong ko Anthony ba na kapsimbayang iyan. Kapsimbayang yan, na danyan mapres. Uban yan sila ng tubi na sarampanga. Miyang iluba sa ato iba na kaupitan yan adiran na maylay. Ini kamamalan yan sila. Katan. So kinanglan, matagurtan waging kutuwa, mamala. Al-haya'u kulluhu khair. So mamala, nalamun na lan. Tononon, mapia. Alang mapia. Antoni ba na marataon. Ikamamanang nga so Allah, malao siya sa mga isa na nabinding na ditanawanan na ang iba na mapugusay. Ikadua, kathiru al-ada, kalilul ada, mana na may to ikaringasaan. May to ikabinasaan, kebinasaan niyan, keradiya lautan niyan, no? Siko lagi dia na Muslim. Mana nang gilaw na material kapedian, banyan kapamanintai, banyan mapenda na ito, banyan mapagito ito, o ba pagkaro patagi ang kutapuso yan, banyan na matero askaki na salindegaw ka, skaki na maratakay parangay,
sekaki na di ka paka surga. Kau tuh dito ka pa kayo sa pakabatan ko pakabinasa ko amal tano lagi ang utakasya pakasa sekaki na tao ka din ko naraka sekaki na di ka paka surga ay kabinasa ko to amal ikaantiyor umangamal tano lagi ang utakap tino sa di skana di ka paka surga emang kiyo kumyan di paka sa surga paka neraka ma biya na yan sukadnan inuna niya sukadnan di ka pakayubang katero ako pagkaas ka na kafir di kafir ka din dito ka pa kayo skana dedegedin aso Allah naskanya ni mukallibul qulub sekalian ini titingar-tingar sagian kutuan to iba na puso mga puso tano apakali nalin so puso apakali tano si ko kangudan na din pagaman da sambayang no puasa miyaga miyano ko snaideng miyak kala na isimba kaya mulai di magno si ko kagagawi kau to di nga ke di nga ke tuwigian na di simbayangan na tao kan na ko naraka o di nasyak ini na di seminar na naraka kadin kadikan sungcangan na mga seminar di kan may tagungan na next year next sa puasa na miya militar pia lagi dagi yung tamia panu tula sa katoma si Muhammad askanian na de makasimba yang samia kay sabu de makapuasa samia kay sabu miya kay sa ulan-ulan na Ramadan na miya maigu na miya gerte minditar pia na miya nambayan na miya muasa miya tiya sa Quran langon pingudaw yan asimba si ko Allah kagi kong mawafat na ditetagin penuh alam ditetagin puna sa kataw miya linya nun anto nari ini kidier kau Allah anto ini kidier kau na ayah Peter yan na renila anakku Allah na ini kalima ko niya na miya kasolda ko si ko Anthony ni Bana kasurgaan sabab buto sa gimong takiat pagdatinyan ko ulan-ulan Ramadan ko kaya pakataling manian na midenus piya na hidup sultan na hidup sultan so mga detoon na ginapa ka maso Ramadan na pagris niya so mga kimonian na pemlansaan niyan so mga bayi na pemasasamok na di na pemlansaan niyan sumok na niyan para busag yung utanto ni ba nakapakataling mo Ramadan ama piya anto ni ba nakapaka di ginawa niyan pegartian niyan so wala niyan inisi yan so wala niyan nagyuto miyaka piya to parang lagi daging utanto ni ba sa katawa mama emana so mini miya melepli dusa miya kalala idusa apya pernah ya dusa niya na idugo bura-bura akaludan na asar ang mamangnis sarila si ko Allah tobat si ko Allah napaka prila niyan ikalimo yan nagluwason aging utatuni ba ng mga kadusta niya yan na kalilon ada mana to sa kapi parangay naging tamay to kay ringasa de kebinasaan ka kau to di nga kebinasaan so Anthony ba na mga pangayaman ay panilagid ka manusia di nga kebinasaan na so mga pamumulan benakap kebinasaan pang mga pamumulan inokon mialoy aso di maganad sa katao katabo mga ulama ya na igi inuto pemang ni sarila na kaya katawaniran sabutaniran aso mu'min di maganad sa katawan na sabutian na dinian siran kebinasaan sa gadian na supaw tanutan na banian yaro kedut kau to kapag idutam so mga pautanutan pan o di na sa gadian so kayo na miya binasanian di kau to kena ba mapiyay antoli bala parangay apya so mga pangangayaman mga pedamang kadno Allah napipilian yan ika telo kathirus salah madakli ka pangumpia mana pa kumpia kumpian yan so derpa kumpian yan so pagto de kebinasaan yan nun opposite tagi yung tamialitan kathirus salah so ay mana na sumadak ni kapang piya to sagian ko tanto ni ba na mapiya kay parangay sadu kol lisan benar hagian ko tanto ni ba na
katero yan. Kenapa? Betul. Mafia katero. Wah, detail sa. Alam niyo ano yung sa ito. Yan ito. So kaya marami yan. Bisa nato ng mga pulis. Bisa nato ng mga pulis. Nakayong mga tipo na bilya. Miyaman niya lagi na sa katawama. At umitin sa aging taderta. Hindi natapok na kung magaling. Wah, tapok na kung nga. Tinangay no. Di na bisa nato ng naging mga pulis di bilang ipitid. Ang tunay pitid ang iyong kasakataw ay tinasulat ka sa aging na nakaban. Wah. So mga taga-taw ni Sukaban. Lay dubrong box kaya sa box ay tiktano. So nakakaon, tepo kaon. So miyo na kung kilba naging ito iba na sa katawa, mama. Mapimang niya dito, insibye lagi. Ay mararat ko. Nakayi ko makamas mga pulis ang yung tamang mama. Ting mga pulis ada yang ngari may lang gingat ko. Adi milisi la tonon. Tingin na katamusangan na nakaban. Kata sa kabananan. Bagi mga pulis, diran parati, tinapaglalong pandemi. Ino siya pa ka saging hagaban. Di pingilu bayiran, diran parati Niya niri susiran. Nakay kumikarang aging utateko, aso mo saging utagaban, kayo mikarangnya nakawatan na siya, gumbuat na, gunian sirmuni, mumeti aging ayato ni benasa, sekaki na bumegangan ka, niaga pasakor ka, napitero ka kinapanakuan. Toy ba sumusulot ka ko saya? Kaya lang itana. Anto na pitero yan itinailaman, udah kutero sa benar, nagpakayamak wakairan. Pitero ako sa benar, miya kalibri ka, kung anto ni benakasiksaniran. Kau to katero sa benar. Kenapa kena yang boleh tutulan nak yang berarti anak nun? Ako na sumyang boleh na tutulna. Dita emang lagi yang tasadu kun lisan. Emang na benar agian kutua kateruian. Ayat kateru Allah, ya ayyuhalladzina amanu. Anto lagi yang kateru Allah. Sosirannya nyamaratia wa qulu qaulan sadida. Terukan waki sakat teru abnar. Gitu ini kontan terukan sabnar wa qulu linnasi husna. Guteru ini sa mga manusia sama pia akatero. Wayap tero nga upadigan na mapia. Kana ba nga pamanintain? Kana ba nga pinana ito Kana ba nga pangakafira? Kana ba gilaw mansan? Kana ba tero nga na sakana tao ka kung naraka? Di. Dito. Pagagan tanong yan. Ikado, pwede pa na di tanong kabilang na Qalilul kalam malamay to ikatiru. Aduh. Mana pagbilang so katiru yan. To sama pi parangay naging tamay to ikatiru. Nabe pemberak no. Pemberak din. Kepaya salah kawakuan. Man kathura kalamuhu kathura khata'u. Wa man kathura khata'uhu kathura dhunuba. San sama kadak so katero iyan nakathura khata'u napakadak lun mambu agian kutua karibatan iyan na waman kathura khata'u sama kadak lun agian kutua karibatan iyan kathura dhunuba na makadak lun agian kutua kadustaan iyan kau tuh na kenapa ka diperteruk man bebenan namanya kung mabisit tangan na assalamualaikum di kan bersembunyi. Jadi datang nyari ko deka anak manu begitu. Kinang naman mapia kay bibir unta ka tirutano. Mapia kay entertain ko bisita. Apia kay pulmang ning unta ka basagi alim tano ada pulmang ner tano ako anak muginga din. Apia tigiran nagianan mana kawasan nga di manangin. Nasala ko nagiang uto anto ni beda di kapanangin sira ni matawro na gusto Allah. Ubedi pangakala. Ubedi pangakala. Nau kata ingat gua napi may ito na nagbingon. Kau to. Mapia kay entertain. Mapia so katero ka. Kau to pakapia so katero pakadaan so ka
toni bana kapamaninta pakada naging kutua kapamaninta bangap kapamaninta iswata ka bala buging yan toni bana puasa way madagla tutulan sano way bala buging ya puasa panangilan tano ubat tano di makapamaninta ika pedrupan kathirul amal madakal ligelbak way pakadida kalanian naging kutua gelbkian nama pia may tosokatiro na madakelso gelebak kenapa susah bagi merana minyak kadek-dek lagi yang kutaton ibana katero mga plano ugay nada agelbakon gina susah bagi merana lagi kang grupo kapang bel sa grupo minyak kapi-api gida mimiting ano ana minyak kadek-dek la mga suggestion minyak kadek-dek lagi yang utama mga pipi-api gulaulaan ugay na may poso meeting nga debu ngoy da mining gulalanon lagi yang utama miya panutul saka miya panutul awala ya miya rada-rada kabebalingan na bedung agu bebalingan na ria miya nagiwa yaw oy miya kadek-dek la mabubalingon na ria na niya kay sa kunalungan na niya kakumpli naging ya presidente mga ria ay madato iran no uluan iran ano mo uluan iran ito ni mini kumpli niyan mini kumpli no isakiran dato amin na ano kelengalengang kami agi nga yakuan bebelingan nami oy ging ya bedung na kelengalengang kami niyan kuman ni tiguan to na di mapia suwe oy so ad na niya kasajis so konsumya kay tito na ay mini suggestian naintindihan na ayaswaan tano oy ayaswaan tano na kumuha tano sa geringking oy geringking katoy geringking oy nguta oy kenegagi nguta delgi na layu kita bata oy kumuha tano sa geringking na biktinan tano ko ni gagiangan na bedung kapara ami kapara market tano miya nagitano miya kapanagitan miya kasolok tanong gege tigo presidente na ana miya kapiapian na sa gistio oy matang map nangilo ba tano sa geringking di miya katon siran sa geringking oy ay tigo agi mo ta dato na ato na itiudun ato na pikip sila iron ano man isa na di makapamimira di ki de pengrauro no tigiran ko ato ni ba na dato iran askan ni ako ang askay dito amin sa kay tao dun dun pangarawa igoy ti miyatay agi niyang kay ano iyakan tiras kaki askay miya ka sajist askay miya ka sajist sakay tao dun oy askay tao dun natama sa de miyang rawron na dun Anthony Banami mitaw Anthony miya tiro o ulwaniran na tinama ajmal al kalam saya na kumapia akat tiro na as'abal amal na miyak kargergen agyang ko tanton ni bana kay penggulanan nun kau to so giya ayamanan yan na pakadakan agyang ko to galipag kana ba pakapundaglan agyang takatero ka pamramis ika padlopa na tina kalino zulan au zalan gyang utamay to akip kidulas unto ni kip kidulas bet kidulas utaw Tony kidulas giang utakay ki dulas ka sa giang uto akatero giang utakip ki gwan nga ali diga di makasinit ino akno to kapemaninta ya wata akno to way na pinangilan ko to ino akno to keramudi nga wata akno to ino akno to kebunto lagi ang uta wata akan gitu mini dulas karo lay duka paka sindi diyan na baran amanan mapya kay parangay oy mapya kay bibir kau to wakuran sabura wakur giang uta mapya giang ko to langka aka antone si ko mga kuan na tiranak na maragaraga dipun o si ko mga ya mga wataa oy mana na maintad gitu maintad kaya gitu kon tanuro no maintad ibu beta-beta dia na ginawa niyan. Na ginawa na ibu beta-beta ka ginawa nga na kapag datanga. Oy, kapag datanga. Oy, kenapa petiru-petiru ka din, kenapa pembera ka din. Saburan amada kelekay kapentang odina katiger odina kaseber. Api-api maning tango pedekan na kenapa nga pemaning ta imamu. Ketiger kau to, ketiger kau to gitu imapia.
syakuran radiyan haliman. Nya kadegdeg lah ya. Mana sakur, mana nalamat. Oy, mapasang ikapan na naman. Penalamat kaso, penalamatan kaso pedega. Wana manggululan yar ka amapia na imbedel kaun mamu to pipian ka mamu. Man sana alakum ma'rufa fakafi'u. Gitu insana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. San sama kang gulaular kanu sama pia fakafi'uhu nang gulaular ini mamu sama pia. Ginan. Mana ging ta kapan alamat Mana nalamat? Radiya masusuat ka. Oy, masusuat ka ko kawiyag-wiyag ka. Masusuat ka si ko kawiyag-wiyag ka si ko dunia. Si ko betadi ka o di na maulaw-ulang nga. Kanaw ba ka di pamanaro sa marata igiraan namin ni sugat ka mga tapangarkaw Allah na kanaw ba ka to di antoni ba natatago sa ginawa nga masusuat ka din. Haliman amanapika. Halim. Gitu no, halim manapi. Oy. Na tibon nga sa ginawang sa kanapi. So, pedenan sa ging utang to ni Benato sa ging utang mga pipiya parangay. Afifan. Afif. Eman afif. Nagyang kutuwa sisiyapan niya na ginawa niyan. Oh, sisiyapan niya na ginawa niyan o baka radyo laute. O di na pagkabinasay. O di na baadina may tempuron. Lao, pipiya niya na ginawa niya, no? Sisiyapan na ginawa niya si mga rarata. Lalaanan. Kenapa ba mapasangi Antoni Belaan? Giang utwa kandidora. Udi na giang utwa kapamaninta. Udi na kapamono dio. Kau to kenapa ka mapasangi kandidora? Agenan. To so to sa giang utwa kapia parangay. Wala namaman, wala mugtaban. Nagu kenau ba kasuruyan. Kenau ba suruyan. Nagu kenau ba madakali kapamaganta. Dia gitu. Wala hakudan. Nagu kena penuh ba antoni ba na masingit. Kenau ba hakud makasiig. Gitu. Kenau ba makatipu. Wala bakhilan wala hasuda maka pala dito. Wala bakhilan na kena penuh ba maligit. So Ramadan nga ipung do niar tano agi ang kutanto ni bana kaginawa. Wa ipung do niar tano agi ang utoa kaginawa. Basasan. Basasa diang kutanto ni bana malangas. Mapiyay atau iba malangas ko sala kau disala ko mutay tigtano kagi mapiyay bibir. Mabalaki so pedian na kasisingaan niyan. Oy. Mabalaki so pedian na mapia agi ang kutoa kasasarang panganian. Ginan. Gitinialo ya sa surga na apo kasol si ko surga naging utetina wajhun mali. Gingutam malangas buntal. Goto. Malangas buntal. Ngayon na kayo sa mga tao ko surga na mga PPA buntal. Antonay kapay buntalo mga tao si ko surga na ayami aloy na so mga tao si ko kasurga na ayak kataydiran na lagi do kataid ui ikapatatalin si ko ayag. Subhanallah. Ayak kapkilaya o tao si ko kasurgaan ko kabubano kasurgaan na lagi do bitoong ko kawang-kawangan igira kagagawi. Manamiya makataitaid. Mga nalangas agi mo ta mga tao si ko kasurgaan. So mga tao si ko narakajihanam agi mo ta kipa ka iibi sabab sa agi ngo tanto ni bana kapag kagagidamiran sa agi ngo tanto ni bana kasiksaan apoy ko Antoni ba na narakajihanam. So mada kalatan to agi nga Antoni ba napad mga to sagyang kutakapi parangay. Lagyan na namya pangaloy tano na amay kamatago ng kutaw na to sa skanian Antoni ba na mapia gyang kuta parangay niyan. So mada kalakaloy tano siya sabab ko kinibulog agi nga oras juga kataw na kang kawangan no muntod lagu diu kawangan no pen mamamakinag nano kami yakadagdakal amya nagtano mga wasiat si ko Antoni ba na mga ulama tano miyakalala tanto agi nga misuratang na puniskas mo saya sabab ko kay to oras tano nan apia siya pupasin miyataman
balasan kanu Allah sa madak lamapia ko kiya pamamakin nagiyo sa gingaya orasi manto tarimaan tanu Allah so mangamal tanu sa giyang kayan to ni na ulan-ulan Ramadan so sambo yang tanu so kiyamu lail tanu so puasa tanu so mangamal tanu mga pitiya mga simbol si ko Allah langon-langon naman ko isa ulan-ulan Ramadan. Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Belasan wala sa madar lama piyagi mo to lagi tano lagi niyo nabos kami kilagi ron niya kabigay ano siya wasiya iman to dia last Ramadan kepa kaya kita no katawan dan katano tay last day na Ramadan ay why ye last amausim as-saqafi Ramadania sagir ke kuliah tabdila si sagir ke ragun 2020 po why katani bis nah sana ya kinulgo siya na pagninang si Allah asagyan kaya simbiya ragu na po sa man na makapagtatali kumitan na ron. Siya lagi na ya, amin na niyo. Ay doon, yan ka bubububaya ka ng matimatay. Okay. Panita ko na, ay raw tanong langon. Sagi nga simbiya Ramadan paman. Na, ay ka lang nga pa nang siya. Yan nga sagyong tayo pumusya telling. Aging ko to kapya parangay. Damai ka matay sa taon. Dapat tilibu ka lagi nga dua. Mapi ang parangay, marata parangay. Naging utay siya na marata parangay. Naging ito siya tidak. Abi atay luto na pagina mo. Pagina na ada mata. Di pwede manaro. Napanangilan tano to. Why? Kabas na mapandigaro na. Mata ka mo surga rin mo. Baka di pangapakapata. Marah-marah kita di mangapakapata. Nada ayah malam be lagi untuk apa nutula. Sagi untuk mapiang ka. Sa kataw mama. Asusabog mga sabog usula-sululan at bitindikiran. Sumya gina sa timana bangay. Ato na pitiraran. Tila na pakasurgan wag la kamiya kapia-pia. Upamana lang ko na binulo na yan. Mapiang ni parangay. Tingin na sulula amin. Depa mati ni dia sigi disagid mana sa timana bangay. At tingin na alhamdulillah kami belagi ketanuanan. Kamatan aidakan sakit taulo. Di man namin, tinatulot to kagi namin ay mantok man namin. Tidak kayo pisir siya niyo. Agi tayo siya na surga. Naging siya na naraka. Sama no to, na ayam niya ko araw tuma, na siya din siya nderla istoryar ka. Gupon na nderla sa tumini mo, tingin na, pakasurga, wala. Oh, surga, wala na ada. Niya ka libliga. Gupon man natin na, alhamdulillah. Alhamdulillah. Niya ada supringa sa kami. Niya piligro ka. Uy, sama na yan. Nanada, ayakan lang apa na siya ba ito? Nanada, yan kaya kagad na masa. Adi ka titidawa yung mga ingin. Kagi nga man, nalitan nyo kagi ka tidawa ang yung ako na kapagagaman din naman na yan. Kaya po na pangilang ang mga tao, mga Muslim, wate ito na ibagiliran. Kapagagama, na ayakan kailangan na katano na masisiyap tano sa pamilya tano. Kapag yung Amerika man to, yung penuwa nila na Pilipinas sa Madarla Timur, hadila di panuwa niya gudil ng tanong. Atuan niya na China, pumana pagatuan na China. Sa timambuti mo kayo pita nila sa Manila, nadala mo sa Manila. Uy, na aya kailangan na rin para dutano, asya tano, na mapapanatya si Gwala, ako sa pamilya tano na magagamutan. Ni pagubitan mo. Uy, kata, iba to, na malakatan mo. Sagi ako lihat tabdila si Syariadin. Malakatan mo. Kaso mga mata yun na, kenapa dikira siya baloy? Kaya naman, anak ko lihat tabdila si. Ada mahal markasi. Ada mahal muklis. Ada mahal abdilamid. Ino dia di papungan di suwa tayo. Kasi dia pagwita sa Marawi. Asugay sa trak. Tadi nga kataw natin bulingan niya ro.
Lagi yang mana mapit ada yang siya sige lang nabi ada. Mama bebel nama lagi din. Why? Nabi awi dah kali usukuan. Nak kenapa dikira siya baloi? Kasi siya ko lihat abdi lasis. Di nga madrasa niyo. Why? Di tanong di Prolo Masayan. Na kompleto ay adna kahalakaon. Supo ka di nga sa halaka, bapiala ka siya. Napangitungon kami ka, pagdaw namin. Kakanabawa tabu di midi silang. Adna, tunay ni ba? Masteran. Dapat na ba si kahit na sa ngalanaw di Norte? Abo di masteran, so niya mga pasada mga alim na di pangdoon. O penuh ke paro. Akap servis siwa mir kami usu mga tayo na tingin kami sa ustad doktor. Ari ustad. Tingin namin pa, nailay naman. Adna intidotano, adna idoditano, adna sanawitano, adna kuliatano. Lagi yang kuliatano nakata, niya ka naman nagkagraduate. Nana, ayan na niya kapasado na alim, mag-alima, labi din magatos ka tao. Kenapa nabanan malabayan? Why? Kenapa malabayan? Kata di ko lima ni mo siya mga tawa pugugupon. Nakiado po anak ko lang din na mag-sponsor. Kasali na siya tawa, dawa tayo na alim. Agwalima. Dua-dua niyan, niguray nung kapatay niyan. Kaibat-ibat. Kaso mga ulama. Nakanaba si PPR ka wata ka. Banyan ka PPR. Susala ka ron. Niya kay Tito Bulo na malabos si kumayapat. Nakasiksa linuto. Naso mga tawa kana ubalin, kana nga wata. Na ibat ka din kay PPR. Si PPR ka wata ka. Kailangan na makabuhin ka sa alim. Bago makabuhin ka sa alima. Arak ka. Uy. Na adi man to di mamangugup. Na nagito. Sa manuto nagina ni ka pagkakulang ka doon. Aso mga watayo. Hindi pagpagawatan ni kanyo sila matitimo. Nakatiabil na siya. Napakainululan niyo sila noon. Kakanabay ni Tanto Malaybid ka. Sabihin yan, na ipambagyan siya mga guru. Ipambagyan niyo ron, na di pa na pagato. Kababaya siya gibuwatan ni. Nasusang gibuwatan na, isang gibuwatan, 300,000. Habi din, pa mga 300. Ato na ni ba? Ayat kisunga bisa guru. Na 130, umasyaw lang. Balik 260 kukuhan. Pamana sumagas to. So dito doon. Nakanaba man na. Tanong-tanong ito siya to kung inaralimit. Natanong ito sigo. Dito siya inedyo. Tanong ito sigo, doon lawan. Balik sigo. Wana, 1,500, 1,500, saragul. Nainuakin niya. 1,000 siya, usawlan. Lagi nasala ko na 1,500. Why? Nabiyakan kini kepada di minum di gimbiti lain lah. Nabi tiga dolusan sampai 3 dolu lagi. So kiapa kamu dolu lagi di dalam kamu, di dalam adu. Nah gitu. Sama nato. Lagi yung to ada mi masyarakat sa gimuta. Dolu lagi abi na ililan kan dulu ililan dulu mawatay. Dito di prililayan. Why? Sana pa kayo dalo si Berman. Why? Pakai dulu lagi si harilan dulu. Nah gitu ba? Bagi pakalilipat niya, hingga Ramadan, na ada perlu enrollment. 20% deduction. Deduction na 20%. Di ba magkakawan ka? Dami so kayo tanong sa guru, ba't tanong mo na yung palandida ka? Na gitu. Kung tanong si Kuala, mabipiyagin na tanong, umisyong pa tanong po naman, naging Ramadan. Sa mati mo tanong siya, lagi nagya katiti mo tanong, ubang niyari pa na doon nabilsyubuan, na pangilan yung kilala siya, pito ayang, ayat na may usat kanwa, ito na di ba? Kita, nasubrahan na siya, hindi po maning mga 3,000. Jadi po ka ito kukuhan tanong. Gina, nipito na mirkano ron, sumag po ako na punalamat, nasulim po ako na subar. Why kaya, gina, punalamat ang tanong sa mga tawa, punan yan. Why, kamada ka lang punan na yan. Di tanulim bagi-bagiin. Kenapa ko naman pagkuha? Sa ano mo? Sa mga tong indirgano.
Penalamatan tanusia nasa wada juga tu kita tadi ni pada tagi daunnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sama ni abu lama siko programatan no agi dindi ke beloy akapusan program tanu sangkaya Ramadan na so kapemakai setan no agu so kaprapol tanu. So ano pa makapakay siyan makapanta ko kukuman ang mapapadalom sangkaya Ramadan na iman to napakay siyan yun din. Why? Nabama ko makano sa walay narukano di pupawal antay benarkano. Namada nga ubuswalim na dinuro ni pagisa. Nama ko makano sa walay narukano di pupawala pamilya. Nawad na pa kay siya na iman to na nilakaan kanuso kapamakay siya kaan mapanumbagan kaya mga aliptan. Agoy kadua na sorapol, why? Sengtano sa dunia na alhamdulillah kaad na program tano kaprarapol mamu. Kagepa kayo pama agyan kaya pelalagu ya saragun na mapette no mambu ko prapol no malakal mo adita no merampay ko isa puasa. Kaprapol siran mamu. Naipande pa ta ko mapedegaw. Why? Siya nagkububayan tano mapette no kurapol sa dunia. Nasorapol sa lungan na morib, kebubayan tanong. Benda di pasen ka di penri paradu. Ay sabab sa di kaburi paradu. Napamakot ka magamala. Kalagi dia buka tatariman ka mata-mata na petay ka. Lagi dia buka tatariman ka mata-mata na yabu pagindudan ka na sabu samya pagamal kasan kaya dunia. Nandi manay ka pagkalang ka kuginawang ka. Aso katawan na kay pagkaslang ka sa maliwanag. Nabang ka din tiyang kiri. Na isa din apa perhatiannya aku pangingin benaran yo. Sadika dudeng girawadi. Kenapa benar? Na aib tu gumpia tanu nagir kaya ka pengal bekak wagama. Nagir ni ka pergi mitara Amerikano, aso mga wata iyo, mga apo iyo, napaka pa mga diin iyo. Yang kaya ineteno beluin na isad na ikong madakal, amya belu saya ulama ay gitu. Yang kaya na duara na dira di kesisigi ang kaya beluin. Napamakot ka, imam penggenatan ka dunia, kau berkagapet kurapulu malakan maut. Na adi nami bubegak ka awataka, ami pemangnikanyan sa relasi kuwala, sa benda ayam apya. Na upama ka na pakai sayo, melagin sa sulatkan, watakaskan di sugsaya, nalika namir kanuso, pamakay si manto. Anak, kung to inatano, napakai saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pakai sih kena. May tahu ko punigrado ka, talo ko grado na katamiya luksa ko na dago bud mga pasan. Ubay na gitu kaya pang kini pang lurak go kasumbayam na anam yang dur kami na alima. Sepo dia ko to pribatawalan na talo ko grado. Tiga miya ustad to nafsi gira se kebuka gira pembetian so Fatihah. Na pembetian kami mambu. Kuan imam pembetian so imam tigina. Maka pas ada tiga so imam na nga membuka pembuun matiasa Fatihah. Na tiga miya may rumiyo ko na daw kami makapasan. Na tigina pembetian kan rum salbu. Pagi masa dan yudin. Na tiga miya may man udah midma pasan na rumiyo ko kami masamusan. Rumiyo ko pasamusan na demid mapasan. Na tigina pasan dan yudin. Nanti sama uto. Napi ano tulang mamawatakan, hati guri area watak na ina, upun na nan ribet. Hati sama to tigi na kaya lebetan susabayan ka. Upun ka na natigi ni na dignegi na, beban maribet hati susabayan ka katigi ni dengan mabetya so kuan tasbih salib dan so tigin so samusal na dengan mabetya. At pakai sin kan na natigi ni na kami ko na miya lele di nga kaya kan na miya kuan ka, miya dusa ka. Ya, miada mana suara mi ngasumion. Nah, sembag na kanu suga kanu. Giyan na nap ko to na imama magani ka batia.
pamana mati sekanan sa Fatiha na sakana miyakan luka bedin miyakan luka na ay mana dia perotan so imam na dinga perotan nga magan sekalian na Romeo ko na away nga Fatiha dinga nuto terusan ngayon to kagi upama kagito tataruskan nuto pulukukan na miya ribat siya sambil miya ribat ngayon to so imam na ketalakpan yan bu so eman na niya so betiaw imam na ketalakpan yan so maamu ama na kikapilian na wana karibatan no imam karibatan no maamu na ketalakpan no imam ama na disira ni makapagupa miyan nga kamnuta miyano niyan atigyan na pinaka-importante ya siko sakta no mga maranaw o di ako beribataw Allah di na naribatanan di tanwanan pugusaran o batano di terwa so Allah na beribatan tanong niyan pelipatan tanong niyan o di ako beribataw Allah ngayon na to miyali sa suratul Kahf wama ansani illa syaitanir rajim gitu so kuana batau Musa guni ko diran di melugun so Nabiullah Khadar na so awiden niyan kami akan ko na ka makabete sa Fatiha na kana berkapal juga tiro nga bete sa Fatiha ayang bete na karon na sumete ano na sunnaw Rasulullah kagiyang buto hadis la qira'ata fi ruku da akab kabetia si ko karuruku ka na maano to na da pede betian karo ay bu betian karo na giyang buto bu may ano yak meti ano Rasulullah sa si ko datanong kabetia sa kay kadua pa kaysa na may liya kanu to sumabubuloy president sa Jamiatul Maahid wal Madaris agiyang buto kakatano pagaritano ada salakaw ki al-alim Ali Rasuman sa upamakap kenegakuang kutwa pagariami na ayam apian na siya miskap kedingilan. Why? Paro ako nutan tano si ko kaplawen yan sa Baitullah sa upamakap kenegay ni President na si Kanso. Sa ikadua pa kaysa. Why? Na bendegin na bendi ni Jamia kaysa na tirong din ko gagawi. Bagaysa kan so Lailatul Qadr suma malaikatian ino pembebasiran ko kadundaw o anta kasibu ko kagagawi. May kasih taon na. Auto sembaganakan. So mga malaikat na aya di kapag na kambeberan na oriano maghrib na taman sa hatta matlail fajar taman kusubu miakwan ito daun ino ron mini petua Lailatul Qadar gagawi kumyaukor kenapa daun sipang ko haj naging ko ta Yaumul Arafah ikasiyaw ko haj nagyuto mangwi pinili number 1 ko dondo ko ay manin na saragun na aya katimbang yan sigo mga gagawi na Laylatul Qadr mana aya kapugpuno mga malaikat na ande din ni kasimbingiro sa maghrib na tumipaciran na ande din lagi kagma utamat lail fajar na terusu Jibril halummu wano si manik tano na punik siran din lango siran din punik ani katerwa o Jibril halummu na punik siran gitis magutong pada pakairan saya alim na so sampai yang atigiran 4 karakat na 2 tahiyat pembetian na pakai seupama 2 buka rakaat na langon mutudin pembetian lagi 2 subuh
lagi di bawah makan kita makan solusi pada lakukan pembahasan masyarakat kebutuhan yang terbuat Apa sih? wal PP ini nanti dalam pakai tapi Apa sih? Susah balas kok. lagi kita dulu sangat Oh, ada. di bagian masyarakat makan Aisyah saka kuan tahiyah. So ay mana ke namun kon nuto ke betia kau tu. Lagu ayam yaloy de bu mana pakasal ro naging to kuan api gitu pertama saging to mapasan ka diro ni suka taging ta salawat al ibrahimi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim gitu. Oh. Tapi yang dirun to miya pa di aya original ro naging to at-tahiyatu lillah. Wa tayyibat sa tama saging to maka syahadat ka lagi ti pakasan. Oh. Allahu a'lam. Binasi ko waktu na ke pakaya pakatarusan kau to. O namya nagiwa ko ngay manisan na beti ya no. Na sang na digong ginaw ya riba to. Oy, ayah dua korek lagi ya. Benar tinggal di kepakai. Nana dipiniku manisa sokya betian yang memang tonom yang ada lagi ngaya gua. Kapamatia lagi dia ngaya kap ke nang mga bid'ah umanisan tinggal bid'ah lagi duto. Allahu a'lam. Nano madal penapakai peniutan usakap ke ripara duang kotua kuan apa na waktan usarapon. Bismillah alif ada na pakai kan rekano gira asisi ikuba isubasa ditamadusa ambetia aku sa kitab antona dia kumadusa kuwala antona idusa ubaiya kaptanian so Quran ada din dudunon subasa salamat kan mga ustad ko pakai siya kan sama na pipikir niyan siya kitab na sudin so Quran why o pa mga kitab na din na problema na si Nabi tiraw ng mga ulama ko Quran sa mas bagang kaya mga alimtan mapi to pakai siyo mana na sisirang subasa kapag mati ako sa kitab o dito mga tanah kitab o kitab kitabul fiqh kitabul tauhid na marataon o mano Quran naway kaji su Quran ya bialoy na dayamassu illal mutahharun da pakakapton inunta ko malulumpio udina masosote kau dari mana di kepakayawan o anto na o kapte kan ana dusa kanun na Allahu a'lam susam na ladang mabatiya adna misesengga ya dusa o anto ni bana kebetul agiro mana ya pakanaraka udina agiro mana ya da miya bati ang nawan kata badag lamang alimaya kepakaya sumupungan ron bana matatelu miya aliyo Rasulullah asan sa kaptanya so na mahayib nanto ni bana miya kata so kadustanya kasalaannya sana da miya bati ang ay bumialo lagi tu ayah pakakap sa Quran lagi yang kutua malulumpio na o matatago lagi yung tuwa basa na panangilay nga ubang nga pagkabti ugay na sumingungures ka aya na kepakaya mbati anaka uy da marataro Allahu a'lam kata yung mga padayali gitu ba so ay pag-isa ka na to na matatandu adusa ang kutua mahahaid at nabisita niya na kumiapat sa Quran na dagay damianoy abagi sa mana sumya kakapat sa Quran at nabisita niya nagidusa niya doto matatendo oh ugay na o pakay siya na sodusa kasi ko mga ulaman at namitindigo na agyan ko taw na adna dusa niyan kami supakyan ang kuto ayat katiroon wala la yamassuhu illa almutahharun patsa pakay siya sinde ni ko lecture Alim Umar so durma mitigian na adin na asoron ama bebelingon why
Na timbulutang apa kaisa nagyan kaya miya kaisa na mabubuling isang kutwador ay maanan yan na isa ka building. Why? Tupa kayo pa maya kwarto ron na mamanik dugatos. Na inutigin bagian kutwa katatagu aso sa gyang kutwa isa ka building na marakira kasinita isa ka building adi sulsu malaikat. Why? Kalau miusiran upama na adna soron. Samanya nagya masalah na kidudur maya. Kenapa mata tendu isa awalay. Na begitu tinggi na isa ka building na maaano sudun gyang uta ka pakasusundo no aso sa disulde no malaikat. Ay adiran sa Sundan naging uta ibarat na pamakawalay kwarto na nasoron mahalaga sa aso. Ugay na amip mga kita isa ka building na nasuiran na kanaba gitu aso na kaya kadnan yan lang na kuha kwarto, di ba? Ay pagmin na giyang kuto aderpa ading ka di pagamalan, ikaw di magamal, ikaw di manabay sa sunat, mbati sa Quran, na udah matataguro aso, udi na piyak taw-taw, na sutro sa mga malaikat. Ay man indiran di panalam maging kuta rahma magfira et kuminanar. Gitu. Maliwanag dito. Sa manuto na ay may sabutan roon na upama kagyan ko tuwa building na aya dilo usulden waso na ugyan ko ta kwarto ron na adna asoro na ron di suled. Na banyan mararang kumang ko tuwa isa ka building. Kata apa? Kaino kepakai apitraan suwata aka asi sekalian siapa denged kepakai ipitra tu nama ipitraan benda pegminyan na ipitra yan wah lagi kini surat dan ipitraan suwata yan wah ye na eno kepakaya ipitra ka suwata ka asis kanyan sa padenged berak yan na suwata ko pamanan sa Manila nasing kay pitra sa inged agu eno kepakay abgan sa pitra sudah sambayang yan wah At yung mga pwede mangaling na maliwanag din mo ito sa Petra sa gimutanto ni Bena wataka iswata ka na atas tang mano ito ako so ino gimutay sawon ino kapaya pagin ka sa Petra so dipsimbayang to so mga ulama na namipa kayron bina na aula ron mapia ibumugay so Antonio ni Bena Fitra ay dupangan ng kanayam ya ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abga kakanaka pagana na kanagimutan dulun so paratian ako so kalaksiko Allah subhanahu wa ta'ala so alam ni pagkayron bagan ka sa Fitra so dipsimbayang para tasjiya ipamuyat kaun na to ipamuyat kaun maka kabgan ka sa Fitra na kapakaya tinamapia so agama way gives kate apaka kung nanay no kay Sara magana Anton ni ba na kuwan manambayang manambayang ako so gito may naaya permi ramgan ko Fitra nagimo to kuwan baraman o di na barasimba kararaganan so Allahu alam kate mapima ito isa pa kay siya suwata yung now ini dia kepakal itu agi tamyan yang nasuwat akan atas tangan kasi parakuan why udi na kepakaya punta kakano why Rosa Saudi na kepakaya perunia na sana kung abga sa Petra kau to na inu di kepakay udi na kepay mamuisin ka inu miya ka ka sa Petra no miya ka sa Petra na inu nga pan Petraan miya ka bagayro kepakaya ron na wan mo ikadua na kepakaya sa mga taga Saudi na nabakar rin no said mapias isa in Allahu alam
anak ko. Pakaisin na sini manunumpang ko mga aratero no mga lokastano. Baad na pakasal si Islam igira Idul Fitr o di na Idul Adha na igira di manakbir so imam na pagwitanon so may to awata kaparap ke salawatan. Wah. Keraginan pa na ya kapagwit ng pangkuimam kaya salawatan yan sa walay. Ngayon no kakato mga alintan no na alindiran masumbo. Ha? Binigyan pa kasi yan, ino, ada pakasal yan. So, kapag nagataon, kung mga mga ulama na lagi doon pakasal yan. Wah, la aslalahu. Da pakasal, iba miyano ya, so mga wata, si kumasaw nabi, nagira penakbir sira, nabung pagwita, so ataka para kasalawatan. Wah. Si ibu to, kung mga lokastano, asabab ko pananggila era, nagugyan ko tumambo, panaguntaman nila, kung dinadikan galibaka ko agama, mampan sa may to so katawiran nun na mailay tanukiran ang kutuwa dito adiran nun di kapag ibati-bati tamano pamasas kawatera na pag-isalawat ang kaira huwag na kerasa sirampan nga sirampan kita po yung mama kapag ayaw ad nakapapakay niya na sira ni sumalawat raka huwag karina sa asano to naiman to namiyado ikadua na dekapu pawal sa Facebook dilang matong dara o research sa mga ulama ya. Oh. Sama niya to na maso ako na. Nanadapan. Kapag pensupakay siya sama niya na to na oras. Ngayon no kapiatan no rin o tasar alas tayo.